patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod na mo ang pinakadagkog, pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Camp. Sara Hilomen Velasco. Rial Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Gila ang critical risk area sa Dakbayan sa Davao, ang barangay Wilfredo Aquino Agdao, subay sa ulahing barangay classification sa dagang aktibong kaso sa COVID-19. Ano ang report ni Sheila Vergara Rubio? Sa gipagulang barangay classifications and risk assessment sa Davao City, gikan Enero 10, giilang ang critical risk area ang barangay Wilfredo Aquino Agdao. High risk barangay susab ang 5A, 6A, 11B, 29C, 30C, 32D, 33D, Bagoa Playa, Katalunan Pequeño, Mandog, Matina Crossing, Pampanga ug Takunan. Lima usab ang high risk barangays base sa kaduol sa critical risk area ug kini mao ang Agdao proper, Governor Pasiano Bangoy Agdao, Governor Vicente Duterte Agdao, San Antonio Agdao ug Buhangin proper. 24 usab ang moderate risk barangay so kini mao ang 7A, 9A, 10A, 13B, 17B, 19B, 22C, 27C, 36D, 37D, A ang Yongto Senior, Balyok, Binugao, Kalinan Proper, Centro San Juan Agdao, Komunal, Dalyaw, Los Amigos, Mintal, Mulig, San Isidro, Likanan Bonawan, Tigato, Ubalde o Vicente Hison Senior. Samtang 25 usab ang moderate risk barangays base sa kaduol sa high risk areas ug kini mao ang 2A, 3A, 4A, 8A, 12B, 24C, 28C, 31D, 34D, Bago Galiera, Bago Oshiro, Bukana, Katalunan Grande, Dumoy, Indangan, Langob, Maa, Matina Playa, Matina Biao, Matina Pangi, Sa Santo Niño Tugbok, Talumo Proper, Tugbok Proper ug Ula. Sa pagkakaron, ang 114 ka barangay nga wala na mention giila nga low risk areas. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Sa gilaumang pag-abot sa mga bakuna kontra COVID-19 sa Dakbayan sa Davao, dunay mga pangutana kung mandatory ba kini. Atong sayron ang reaksyon sa mga Daboenyo kalabot nini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, dunay misugot nga magpabakuna bato COVID-19, dunaw sab dili. Hinoon gibutyag ni Davao City Mayor Sara Duterte nga dili kini mandatory. Ang Daboenyong si Romeo, dili daw mutuo nga dunay COVID-19. Busa kung maabot ang COVID-19 vaccine, dili daw siya magpabakuna. Gani, wala na siya gasutog face mask. Hindi kumutuan ang COVID, hindi po kumutuan ang bakuna. Manong, wala ka nagmask? Wala ko magmask, na ako yung mga solar na. Wala po ka gibadlong pod? Wala po, kaya karoon pa. Pero si Nanay Lucy, musugot daw nga magpabakuna. Okay lang. Kung kayuhan sa panglawas, okay lang. So, pabakuna ka, ma'am? Oo. Magpabakuna sab daw ang senior citizen nga si Nanay Sitora. Pero doon na siya'y pangutana. Kanang para sa, kung na kay high blood, pwede ka magpatusok kay Nana nga vaccine.
Kung safety concern sa bakuna ang isgutan, daan ang giingon sa AstraZeneca Pharmaceuticals Philippines Incorporated nga miagi daw ang bakuna sa clinical trial ug well-tolerated kini. But pasabot, wala kuno kaayo side effects ang maong bakuna sa tao. Usa niini ang kalintura nga sagad masinati daw kung bakunahan. Hinoon matud ni Mayor Sara Duterte, dili man daw mandatory nga magpabakuna kontra COVID-19. Base sa survey sa Pulse Asia, kapin 50% sa mga Pilipino ang dili musugot nga magpabakuna. That is a good start na already nga 50% of the population is magpabakuna. Okay lang sa ilahang magpabakuna. Kulang na lang po na siya og 20% para makabot na to tong 70%. Makabot na to ang 70%. So, at least dili kaayo dako ang gukdununon para ipasabot sa mga tao nga kinahanglan sila magpabakuna. And of course, ang vaccination sa pagkakaroon is voluntary. Samtang, abli na ang usa ka hotel type quarantine facility sa syudad alang sa mga COVID-19 patients nga dunay mild symptoms kinsa dili gusto magpa-admit sa government facility. Naa sila yung option nga mo-adto dito ani nga facility and magbayad sila. Inclusive na to siya sa 10 days na quarantine nga gina-required sa ato ang mga doctors, apil na ang mga pagkaon o apil na ang check-up. Sara, sumala ni Mayor Duterte nga duna na sila giandam nga information campaign labot sa COVID-19 vaccination. Uga sumala pa nga kinahanglan usab nga mag-release og information materials ang DOH aron mausab ang ilahang gamiton sa information dissemination. Sara. Okay, dagang salamat, John D. Esteban. Zamboanga City LGU may pirma na og kasabutan tali AstraZeneca alang sa 410,000 nga dose sa vaccines alang sa Zamboanga City. Nagpinirmahay na sila Zamboanga City Mayor Beng Clemaco og AstraZeneca alang sa 410,000 doses nga bakuna sa COVID-19 alang sa 205,000 nga residente sa Zamboanga City. Muabot sa kapin 100 million pesos ang mga bakuna samtang nakikistorya na usab ang lokal nga panggamhanan sa laing brand sa bakuna alang sa nabiling 100 million pesos nga pondo sa syudad alang sa vaccines. Target sa LGU nga mabakunahan ang 694,696 nga residente sa syudad, 70% nga populasyon sa syudad base sa projected 2021 population nga 992,423 ka residente. First quarter sa 2021 gilauman nga magsugod na ang bakuna sa Zamboanga City. The ones that will be in the first people to be undergoing the inoculation would be those that have comorbidities and are vulnerable. Definitely those at the hours doing the frontline services will also be included, including the medical team and even partners of government that are also doing their frontline work. Duha ka lalaki ang patay sa pagpamusil sa riding in tandem suspect sa Zamboanga City. Naila ang mga biktima nga sila si Wilfredo Montuno, 54 anyos, nga taga Barangay Kawit, ug Jose Buhat, nga taga Barangay Recodo. Sa imbestigasyon sa kapulisan, gikan sa Luyahan na Pasonanca ang mga biktima. Sakay sila nga motorsiklo, diha nga pauli na unta kini sa ilang balay, apan kadit lamang nga gipaulanan ug bala sa mga suspect. Gumikan sa grabing igo sa bala sa nagkanyang parte sa lawas, dero na spot ang duha. Samtang misibat o sabgilayo ng mga suspect sakay sa motor. Padayang pang-imbestigasyon sa kapulisan sa mong kaso o posibleng nakuhaan sa CCTV sa barangay kung asa miagi ang mga suspect una gihimo ang krimen. Duha ka motorista sa Valencia City, Bukidnon, patay sa disgasya. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez live. Cyril. Yes, Real, patay ang duha ka mga motorcycle riders human kini magsampok tunga sa dalan. Samtang laing rider sab ang naangol human kini mibangga sa usa ka punuan dinhi sa Cagayan de Oro City. Dead on arrival sa balay Tambalanan ang duha ka motorcycle riders human magsampok sa ilang gimanihuang motor sa Provincial Highway Purok 5B kahaponan Valencia City, Bukidnon. Mga biktima na ilang sila James Hangoy, 25 anyos, taga Purok 2A kahaponan o Dexter Hapos, 28 anyos, taga Purok 3, Little San Fernando. Sa investigasyon, padulong kuno si Hangoy sa Esteng Bahin, samtang si Hapos padulong sa Westeng Bahin. Kalit kuno mi overtake si Hangoy sa nagunang sakinan sa iyahang lane, hinungdan nga mi counterflow kini o nagsampok sila sa motor ni Hapos. Tungod sa kakusog sa impact, dili na halos maitsura ang motorsiklo sa duha. Samtang sa Cagayan de Oro City,
maayong pagkaangol ni Rolly Labusan, 21 anyos, taga Tabakuan, Zone 9, Kugman. Human kini mibangga sa usa ka punuan sa Zone 7, Malasag, Kugman. Sigon sa kapulisan nga gikan kuno nag-inom ang biktima ug diyang papauli na. Kalit kini nawad-an og kontrol sa motor, rason nga midiretso kini sa punuan. Mayo na lamang nakaabot dayon ang Oro Rescue ug nadala siya gilayon sa ospital. Dagam ko diha kun nga mga habal-habal dayon, unsa-unsa tambag nga mag-helmet. Ana dili jud tuman ba na usually ka kuligon kuha nila nga mga na resulta lagi nga bisan tagariya sila, anak sila diha sa dalan. Tumabot jud puno nga musikpat jud. Real pahimangno sa otoridad ngadto sa mga motorista nga dili magkumpiyansa sa kadalanan, labi pa nga dili matagna ang disgrasya. Tambag nila sundon ang balaod trapiko aron malikay sa mga disgrasya. Real. Okay, daghang salamat sa Cyril Chavez. Gibaha ang sentrong bahin sa Camiguin karong adlawa tungod sa way puas nga pag-ulan, epekto sa low pressure area sa Mindanao. Ato ibalik si Cyril Chavez. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, ingon ani kakusog ang sulog sa tubig baha nga misulod sa Fatima College of Camiguin sa Barangay Lumad, Mambahaw sa Camiguin Province. Sa kakusog sa tubig baha, daw sapa na ang sulod sa eskwelahan. Sa kuha sa laing netizen, usab sa poblasyon sa Mambahaw, sa kataas sa tubig baha, usa ka van ang mitirik tunga sa dalan. Lampas tuhod ang baha sa ubang lugar, kung asa pipila ka mga tao sa mall, wala una makauli kay nagpaabot pang mukanaog ang tubig baha. Palisuray usab ang pagsakay sa mga motorela ug multicab sa lugar sa kabalakang mutirik sa kalsada. Ang pag-ulan sa pipila ka lugar sa Mindanao, epekto sa low pressure area o LPA, nga naa sa 170 km southeast sa General Santos City o tail end of a frontal system o shear line. Anana sa yellow warning level ang pag-ulan sa mga lugar sa Dinagat Islands o Davao Occidental, samtang light to moderate na pag-ulan usab ang portion sa mga lugar sa Camiguin, Bukidnon, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Davao de Oro, Davao Oriental, Lanao del Sur, North Cotabato, South Cotabato, Zamboanga del Norte, Basilan ug Sulu. Giabisuhan ang tanan nga magbantay ilabi na sa posibleng pagbaha ug landslide hatod sa kusog nga mga pag-ulan. Ang low pressure area adunay combined effects sa ginatawag og frontal system or a tail end sa frontal system nga or shear line, kini moay makahatag og adunay mga kusog mga pag-ulan labi na sa Caraga region. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Halos 91 million katao na ang naigo og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sa Pilipinas, sobra 491,000 ang nataptan ug kapin 40,300 ang nagkasakit niini sa Mindanao. Lapas 90,907,000 na ang dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sobra 50,304,000 nasab ang recoveries ug kapin 1,944,000 ang namatay. Samtang 1,524 new COVID-19 cases ang natala sa Pilipinas karong adlawa, busa 491,258 na ang kinatibuk ang ihap niini. 23,532 ang active cases, human 458,172 ang naayo na, ug 9,554 ang namatay. Ug sa Mindanao, 40,385 na ang nataptan o COVID-19, 4,279 ang active cases, human 34,538 ang nakarecover na, ug 1,568 ang namatay. Ito ka locally stranded individuals ug returning overseas Filipinos ang nagpositibo sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi ni Ining Report. Sa Davao City, usa ka 6-month-old baby boy nga taga-Buhangin ang nagpositibo sa COVID-19. Samtang Davao City ang pinakadaghan og new COVID-19 cases kagahapon nga anaa sa 140. Misa ka na sa 9,740 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 1,269 ang active cases, humanatala ang 8,015 recoveries ug 456 ang namatay. Sa Tagum City, usa ka 28-day-old baby boy nga taga Visayan Village ang naka-recover sa COVID-19. Dunay 517 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Tagum City.
57 ang active cases kay 440 ang naayo na ug 20 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, 7 ka locally stranded individuals o LSI ug returning overseas Filipinos o ROF ang nagpositibo sa COVID-19. Ang duha ka LSI gikan Manila, usa ka 61 anyos nga lalaking taga Kugman ug 25 anyos nga lalaking taga Patag nga usa ka aplikante pagkapulis. Samtang 5 ang ROF nga gikan Middle East, usa ka 46 anyos nga babaeng taga Kugman, 26 anyos nga babaeng taga Makabalan, 34 anyos nga babaeng taga Kanituan, 40 anyos nga lalaking taga Ipunan ug 38 anyos nga lalaking taga Balulang. Silang tanan miabot sa Lagindingan Airport ni adtong January 4. Ana-ana sa 3001 ang confirmed COVID-19 cases sa Cagayan de Oro City. Duna kini 336 active cases human 2,511 ang nakarecover na ug 154 ang namatay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Zamboanga City Mayor Beng Climaco, dako ang pasalamat sa tabang nga gihatag ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte. Gidawat ni Mayor Climaco sa Zamboanga City Hall ang donasyon nga naglangkob og duha ka RT-PCR test machines og 25 kaset sa disposable sampling kits. Dako ang pasalamat ni Mayor Climaco ka Mayor Sara Duterte sa donasyon tungod akong tabang kuno kini sa kampanya kontra COVID-19 sa syudad. Madugang kuno ang mga ekipo sa ginahimong usa ka molecular laboratory og Zamboanga City Health Office alang sa test, treat og trace sa mga kaso sa COVID-19. Gimuntar na sa lokal nga kagamhanan sa Rakbayan sa Davao ang mga lugar kung asa pwedeng makakuha og libreng face mask og face shield ang mga Dabawenyo. Matud sa Davao City LGU, walay rason ang mga Dabawenyo nga dili mutuman sa pulisa nga pagsutog face mask og face shield sa mga pampublikong lugar sanglit magpamuntar og distribution center sa nagkaniyang area sa Davao City ang kagamhanan alang sa mga libreng face mask og face shields. Ang pagsuot sa face mask og face shields obligado sa tanang pampublikong lugar isip proteksyon sa pagkuyanap sa COVID-19. Sagad sa distribution center ipahimutang sa mga district hall ug uban pang area. Sumala pa nga aduna na mga personay nga giandam nga mubantay sa center samtang mga materyales gikatakda pa nga ipanghatod sa matang area. Naata sa City Population A, City Population B sa Metro Circle niya sa Magsaysay Park. At Talomo A sa District Hall nato, Talomo B sa Balyok ni siya, Agdaw sa Agdaw District Hall, sa Buhangin A sa ground floor sa Buhangin proper, sa Buhangin B sa Barangay Saksaol, Barangay Hall, Abunawan District Hall, sa Pagadian sa Lasang Barangay Hall, sa Turil District Hall, sa Tugbok District Hall, Kalinan District Hall, Baguio District Hall, sa Marilog, Lumandao District Hall. Duha ka vintage bomb na palgan sa managlahing lugar sa Cagayan de Oro City. Ang insidente dali nga girespondihan sa otoridad. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Nahikurat ang mga residente sa Zone 4 Seaside, Barangay Agusan, yang kalit nga nanawag og tabang ang usa ka lalaking naligo sa dagat, sanglit nakatunob siya og vintage bomb. Dali nga nanawag ang mga residente ngadto sa kapulisan ug sa pagresponde sa Puerto Police. Ilahang nakumpirma nga bala sa mortar ang napalgan sa mga residente. Miresponde sab ang mga personay sa EOD sa Kokpo ug ilahan na kinig gikustorya karon. Mubuto pa na siya kay ang compound or ang pulbura na sa ilalom is still active pagyapon, no? So gamay ni mo nga kuana na gamay ni mo nga bundak or gabas baka basig inyong gabson. Nagi na siya dako nga tendency nga mubuto og kusugod yang pagbuto anak. Tungod diini gibati og kabalaka ang residenteng si Vilma Eroy, busa gimanduan na niya ang iyahang mga anak nga magbantay og galing mga ligo sila sa dagat. Nakuyawan mi kay basig mubuto pa man daw to. Ya simba ko og mubuto di maapil gyud mi diari kung kinoy nga mubuto kay basta tibok ko lagi daw kuno. Sumala pa sa barangay nga dako gayud ang posibilidad nga adunay mga vintage bomb sa palibot sa barangay, labi pa nga niadtong panahon sa gera. Usa ang Barangay Agusan sa mga lugar kung asa nagkaengkwentro ang puwersa sa Amerikano ug Pilipino. Gani ang Battle of Agusan Hill nga nahitabo niadtong May 14, 1900s, ang usa sa mga pakigbisog nga nasulat sa kasaysayan kung asa nakabsan si Captain Vicente Roa uban ang 38 ka mga Pilipino sa ilahang kinabuhi diyang nakigbisog sila sa mga Amerikano. Sa Barangay Agusan isa po yung mga historical nga background. Naapoy mga kaigayunan nga naay mga nagkampo diri og in fact diri gani sa to sa Barangay Agusan naman diri ang Battle of Agusan Hill.
So katong sa panahon pa nila ni Captain Vicente Roa, so kung asa gina-commemorate po na namo diri sa Barangay Agusan. Samtang sa Barangay Kauswagan, napalgansab sa mga residente ang laeng vintage bomb diyang naglimpyo sila sa ilahang kanal. Maayo na lamang nabantayan ragilayon ang maong bala sa mortar o wala kininatandog samtang galimpyo ang mga residente sa lugar. Nakikoordina na sab sila sa Carmen Police Station alang sa saktong disposisyon sa maong bomba. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One, Mindanao. Daghan ang kausaban sa pagsulod sa tuig 2021, lakip na ang fashion trends. Atong siron ang new normal sa aspeto sa fashion pinaagi sa report ni R. Jill Relator. Kadaghanan karon nakastay at home. Gani ang uban, wala na'y gana sa pagsunod kung unsa ba ang uso, kung fashion ang hisgutan. Apan sumala sa usa ka iladong young fashion expert din sa Davao City nga si Aris Benvenida. Mamahimo gihapon kitang makasabay sa fashion trend karong tuig 2021. Pinakaunang dapat anaa sa listahan ang face mask nga parte na sa new normal. Nindot karon ang mga dunay disenyo sama niini mga traditional nga patterns. Colors of the year ang gray ug yellow. Ang color gray nagasimbolo sa kalig-on ug kadasi ug ang color yellow nagasimbolo sa kahayag ug pagkamalipayon sa matag tao. Taliwala sa nasinating pandemya. Relevant pagyud siya since millennials, daghan na tag-millennials na murag nag-explore gyud sila to make parang stylish sila, fashionable sila, at least maka-help po sa ilahang confidence. On trend sa karong tuiga, ang mga dunay floral prints isip simbolo sa paglaom. Sa mga nag-work from home, pwede gihapon mo nga mahimong trendy sa estilo na layering sa manini, mga cardigan o robes. Mga homewear na to, pwede na to siya i-upgrade na pwede po siya mapanggawas. Sa mga accessories, anagihapon ang timeless nga pearls ug ang chunky chain, gold earrings ug quintas. Matud ni Aris, bisan sa pandemya, doon nagihapon positibong epekto ang fashion. Dili po na to sila masisi since dili man po okay ang ato ang naagian last year. But for me, I hope na dili gihapon na mawadanog pagtuos sa fashion. Ako si Argyle Relator para sa One, Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Gipangdakop ang unong kumaresidente sa Dalyaw, Davao City human na aktuhang nagdula og basketball. Sikop sa Robert Vicente, Manuel Joseph, Renz Labangi, JB Mer, Jericho Aumentado ug Juni. Kinsa na sayran usab nga nagsugal diay, human nakuha kanila ang 330 pesos nga ipangpusta. Nakalapas ang unong sa Executive Order No. 57 sa syudad, din gibawal una ang contact sports, ingon man ang PD 1602, labot sa illegal nga sugal. Sa Surigao City, priso ang usa ka Ian Kim Areyo human kini nagbutang og pekeng bomba sunod sa dakong tindahan kung asa siya ang trabaho isip driver. May responde ang kapulisan human nakaluwat og sumbong nga duna kunoy gidudahang bomba sa maong tindahan. Apa nasuta sa Explosive Ordnance Disposal Team nga peke diay ang bomba nga gibutangan lang og electrical tape. Pinaagi sa kuha sa CCTV na ilhan sa kapulisan ang responsable og dayong gidakop si Areyo. Sa Butuan City, arrestado ang top 10 most wanted NPA sa Caraga Region nga si Nabi Casinares, 44 anyos ug ilang sakop sa Milisya ng Bayan ubos sa Guerrilla Front Committee 4-A, North Central Mindanao Regional Committee. Ang suspect dunay warrant of arrest sa kasong multiple attempted murder ug dunay piyansa ng 150,000 pesos. Nalakip kuno kinis engkwentro batok militar sa sityo landing sa Barangay Tungaw, Butuan City, Hulyo sa milabayng tuig. Sa Kabadbaran City, Agusan del Norte, arrestado ang 46 anyos si Victor Petalio sa gipegayong by-bust operation sa Purok 8 Barangay Mabini. Nakuha igan sa sospek ang 4 kapakete sa gituhang shabu ug usa ka timbangan. Taga Barangay Rojas, hinatuan Surigao del Sur si Petalio kinsay considerang newly identified illegal drug personality. Kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang atubangon sa dinakpan.
sa Pagadian City, usa ka tindahan ang gisulayan og kawat sa tulo ka mga suspetsado. Anyang report. Nakuhaan sa CCTV ang pagsulay og kawat sa tulo ka suspetsado sa usa ka tindahan sa Barangay Tuburan, Pagadian City ni adtong Domingo. Sa unang kuha, makita mga suspect nga sunod-sunod nga may abot sa atubangan sa tindahan. Duha kanila midiretso sa luyo sa tindahan kung asa ang balay sa tag-iya aron mahimong lookout. Sa pagtunga nga tulog ang mga tao sa balay, gisugda nila ang ilang daotang intensyon. Gipasiga nila ang suga sa tindahan apan dihang nabulabog sa mga miaging sakyanan dayon silang nang hawa og nagtago sa mga nakaparada nga sakyanan. Taod-taod, mibalik ang duha sa atubangan sa tindahan ug gipasiga ang suga aron ablihan kini. Apan ang hawa pag-usab tungod sa mga nangaging sakyanan. Sa ikaduhang kuha, mibalik ang duha sa mga suspect din ang usa, gipugusog sulod ang kamot sa tindahan ug nakakuha og junk food samtang ang usa migamit og ply sa pag-abli sa tindahan. Apan tungod na sab sa mga nangaging sakyanan, nagtago pag-usab sila. Sa ikatulong CCTV footage, mibalik ang usa sa mga suspect ug gilibayan og bato ang usa ka iro sa lugar ug nagpadayon sa pagpangabli sa tindahan. Naglisod gyud sila sa pag-abli ug subling nagtago tungod sa mga nangaging sakyanan. Sa ikaupat nga video, mibalik ang usa ka suspect ug misilip sa balay sa tag-iya. Sa pagtuo nga natulog ang tag-iya, giablihan usab nila ang tindahan. Miadto pa sa luyo ang usa sa mga suspect aron masigurong wala sila na matikdan sa tag-iya. Taod-taod, kalit nga nanagan ang duha sa mga suspect human masayran nga matadiay ang tag-iya. Matod sa anak sa tag-iya nga si Stephen Soriano, matapakuno sila dihang naitabo ang pagpangawat o ginaobserbahan lang nila ang ginahimo sa mga suspect. Nabilin pa sa mga suspect ang plies nga ilang gigamit. Sa usa ka hulagway, makita ang dagway sa mga suspect. Gipablatter na kuno sa tag-iya ang insidente nga doon sa kapulisan. Ginaila na sab ang identity sa mga suspetsado nga gituhang taga Pagadian City lang. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Usa ka negosyante sa Pagadian City gipusil patay sa mismong atubangan sa asawa niini. Pauli na sa ilang balay sa Lapuyan ang negosyanteng si Abdul Samad Akang, 43 anyos, ug iyang asawa sakay sa ilang tricycle. Apan pag-abot sa may purok tinangkong 1, Barangay Balintawak sa Pagadian City, kalit kunong mitapad sa ila ang riding in tandem suspects dahil pusil sa biktima sa makadagang higayon gamit ang 45 caliber pistol. Wala hinun maigo ang asawa sa biktima. Nadala pa ang biktima sa ospital apan gideklarang dead on arrival na. Padayon pa ang kapulisan sa pag-imbestiga sa panghitabo. Nakasinati pag-usab og hinay nga internet connection ang PLDT customers karong adlawa. Busa daghang mga trabaho ang nangatanggong, ani ang report ni Jandy Esteban. Mipadayag ang netizen sa ilang kadismaya sa hinay nga internet connection sugod alas 10 Martes sa buntag. Ang uban may reklamo, gumika na perwisyo, labi pa nga nag-work from home ug nag-apas sa deadline. Since dili man kita maka-field, so nag-rely lang ta sa online interviews, ana online mga research, tas ma online ng press con niya, ma timingan ba nga wala internet. And you know, ang deadline is dili siya adjusted bisag wala kay interconnection. So apiki kayo siyang kalit lang nawala ang internet. Sumala sa emergency responder nga si Christian, kinahanglan nila ang internet connection aron makaresponde sa emerensiya. Pareha sa mo ana nagmonitor sa mga emergency, sa mga messenger. What if yung tahay na yung mga nahitabo para sa mga members na nami GC, mag-send sila o emergency na mga ngayog tabang, wala internet connection. So, hassle dyan kayo. Base sa advisory sa PLDT, nangayo og pagsabot ang maong kumpanya sa hinay nga internet connection. Gumikan nagka-double fiber cut daw sa Cagayan de Oro Balay-Balay ug Butuan Bayugan Line tungod sa vehicular accident. Apektado ang mga PLDT customers sa Davao, Bayugan, Tagum, Balay-Balay, Jensan, Digos, Coronadal, Kidapawan ug pipila ka bahin sa Cotabato. Mayo na lang kay mibalik sab ang koneksyon human ang kapinduha ka oras. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Luyo sa pipila ka suicide bombing sa ubang lugar sa nasod, giduso ang ordinansa sa Davao City nga pagdili sa pagsuot og vest sa pampublikong lugar, ilabi na sa mga gikonsidera nga maximum security zone. Anang report ni Sheila Vergara Rubio. Subay sa ulahing City Peace and Order Council meeting sa Davao City, gituki sa Task Force Davao ang tulo ka insidenteng suicide bombing nga nitabo sa ubang lugar sa nasod. Kini aron maplanuhan usab ang security measures aron mapugngan ang mga terorista nga usab wag sa among kasamok dinhi sa syudad.
ubay-ubay na ang mga strategiya nga gihimo kontra terorismo. Usa niini mao ang no jacket policy nga una nang gipatuman. Samtang human masayran nga ginagamit sab kuno ang mga vest nga kabutngan og eksplosibo. Giduso karon sa Committee on Security and Public Safety sa Davao City Council ang ordinansa nga pagdili sa paggamit og vest sa public places ilabi na sa mga maximum security zone sa Davao. Dayag nga dunay mga tao nga gagamit og hydration vest o weighted vest kung mag-exercise sa public places busa giduso sab nga idili kini. However, the use of hydration or weighted vest in public places may compromise public safety, for it may also be used by terrorists as suicide vests filled with explosives. Napasar ubo sa first reading sa sesyon sa konseho ang maong ordinansa. Magpahigay committee hearing aron mas matuki pa ang mga probisyon nga malakip sa maong balaod nun. This ordinance shall also prohibit the wearing of hydration or weighted vests in markets, churches, playgrounds, parks, terminals, and other convergence areas. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Usa ka plantita sa Davao City gikakurat nga usa sayang mga tanom, minilyon kuno ang kantidad. Kung unsa kining klase sa tanom, sayron ta, pinaagi nining report. Nahingangha si Nanay Lene Delgado, diyang kagabi'i, mibuka kuno ang iyang tanom nga bulak ug mihumot ang ilang palibot nga daw dunay perfume. Sa iyang pagsusi, ang maong tanong maudi ay ang gitawag nga Queen of the Night o Arwaka. Kung ano mo, amag nang gibantayan git, sir? Niya. Napasta, humuta dito siya ang bulak. Lahira git, soban? Alahira. Niya ang kagwapo niya? Nindot kay sir, kay iyang mga pital, murag ka ng murag. Nagsilaw-sinaw iyang mga pital ba? Ang maong klase sa tanong, mahal ko noong baligya sa pipila ka online groups. Nagadula ko noong presyon ini. Gikan sa 150,000 ngadto na sa 5 million pesos. Pinasahi mangud kuno ang maong tanom kay matag tuig kausa lang kuno kini mamulak og mubukad lang matag gabii. Nagagawas usab kini og humot nga muputos sa palibot. Gani bisan mga silingan ni Lenny nakasimhot sa makapangdani nga humot niini. Anak ko an man ko anak sir pero baliwala na malana kay bi man akog dili na mahal siya. Panila mahal daw. Duhu lahi ang humot. Lahi gyud ang humot sir. Tingmot ta. Mura perfume. Lahi ra gyud. Lahi. Sa ubang bulak. Ay lahi na siya. Wa ko gyud siya nga bulak. Ang arwaka gituuhan sa uban nga bulak sa mga engkantada. Busa sa matag buka sa bulak, mag-wish kuno ka atubangan niini ug matuman kuno ang imong gipangayo. Nag-wish mi pag bukad sa bulak. Unsa si wish mo tutoy? Aga wala akong kanga karong to iga nga sikog pa pahalin og yuta para sa dili mo. Dili daw motuo si Nanay Lenny nga mahal ang palit niini. Pero kung paliton, ibaligya kaya niya kini? Ay, di pa na ako baligya, sir. Kaya bago pa manggo ni sir. 5 million. Million daw? Ay, 5 million, sir. Baligya na ako. Kauban si Mel Charawing sa kamera. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Gitugutan na si LTFRB Region 9 ang pagbiyahe sa mga provincial bus sulod lamang sa Zamboanga Peninsula. Sugod karong Sabado, Enero 16, magsugod na ang pagbiyahe sa mga provincial bus gikan Zamboanga City padulong Ipil sa Zamboanga Sibugay, Pagadian City sa Zamboanga del Sur ug Dipolog sa Zamboanga del Norte. Point to point lang ang biyahe ug walay stopover ingon man mo pick up ug mga pasahero sa tunga-tunga sa biyahe. Kinahanglang kompleto sa travel requirements, una mo palit og ticket, duha ka adlaw una ang gikatak. Stricto usab ang ipatuman ang health protocols. Ang presyo sa kada ticket nagadula gikan sa 261 pesos ngadto sa 704 pesos depende usab kung aircon o non-aircon ang sakyang booth. In the event the bus would allow passengers with incomplete requirements, then the bus operator or the company of the bus will be liable and will have to make sure that they will be able to spend for the RT-PCR test and quarantine facility. Mga kapuso, way puas ang among pagatunog balita. Bisitahay ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po ulahi sa mga dagkong balita sa nagkadaing rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katumulahing balita sa Mindanao karong adlawa. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco.
Tungod sa mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.